Hello mga katindak, kumusta na? So, padung ko ani ngadto sa Catmon, gikan ko sa Sogod. So, mo ni akong pag-ari. So, makita ninyo mga katindak na pod rin nagbisikleta pod sila. Nindot pod nilang grupo diri dapita sa siguro mga batan-o na sila padung siguro ni ngadto sa Laos ani sa Sogod sa Bourbon. So, ako lang ning gihatag ninyo nga video nga padung ko uli. So, I think hapon na siguro ni mga katindak. Hapon na ni padung ko uli ani. Nya, lang mo kalimot mga katindak og subscribe, like, comments and share para makatabang po sa atong channel. So ningadto ko ani dito sa church sa Catmon. Ato sa Catmon bag-o. So makita ninyo ngadto lang ko kutob dito. So padayon ta mga katindak.
mga katindak na nata diri sa Catmon. Nakita ninyo duha to ka checkpoint. Ang usa dito sa Sogod, ang usa dapit sa Catmon. So kato siguro nga checkpoint sa primero murag barangay Bao to akong naibawan. If wala ko sure ato mga katindak, pero kung nakano mo naibawan na ni palihog lang ko og comments para makibalo pod ang uban diha kung usa tong lugar. Siguro gid kay sa kuno na primerong adto basta maadto ka sa Sogod Bao to siya ang tawag ato Bao, barangay Bao. So nanatangari nakita ninyo diri mga katindak nga nipastaka ko ngadto sa church sa Catmon. So nana diri dawit dool na. So padayon na tani mga katindak nga palihog na kog tiwas sa video. So salamat, ay nimo kalimot og subscribe, like and comments and share. So padayon ta mga katindak. I get lost inside my thoughts, and when I start to think, oh, the Tahoe close, it starts to end up on the brink. I tried so hard, but all these scars, they cut so deep, I bleed. I fell so fast from heaven, it's like someone clipped my wings. Now I'm falling, and I can't see the ground. Can we stop this gravity? It keeps bringing me down. I can't breathe and I don't wanna die. Can we stop this gravity? 'Cause I don't wanna say goodbye. I forgive the pain you gave to me so long ago. Sleepless nights I laid awake just begging to let go. I almost got to suicidal thoughts, but you stepped in. An angel sent from heaven showed me how to live again. Now I'm falling and I can't see the ground. Can we stop this gravity? It keeps bringing me down. I can't breathe and I don't wanna die. Can we stop this gravity? 'Cause I don't wanna say goodbye. My love, I'm gone. I need to be strong. The darkness that tried to swallow me. Some days I fall, but I hear your call. I pray I don't hit the ground. Gravity. Gravity. Gravity.